Second Chronicles chapter 20 verse 1 hangtod sa verse 30. Amen. Hallelujah. Ang story ni Josaphat. Amen. Hallelujah. Gisulong si Josaphat. Human niini gisulong si Josaphat sa taga Moab ug ang taga Amon, uban sa mga pipila ka taga Miyon. May pipila katawo nga nagbalita kaniya nga may dakong panon sa katawhan gikan sa Idomia, tabok sa patayng dagat nga miabot sa Suntamar o gani aron sa pagkigubat kaniya. Nalisang si Josaphat og midangop siya sa Ginoo. Gimanduan niya ang tibuok Juda sa pagpuasa. Busa ang katawhan sa Juda nagtigom aron sa pagpakitabang sa Ginoo. Ang katawhan gikan sa tanang siyudad sa Juda miadto sa Jerusalem sa pagpangalipuyo sa Ginoo. Unya si Josaphat mitindog taliwala sa nagtigom nga katawhan sa Juda ug sa Jerusalem didto sa templo sa Ginoo atubangan sa bagong hawanan. Miingon siya, O Ginoo, Dios sa among katigulangan, ikaw ang Dios nga anaa sa langit, ubos sa imong pagmando ang tanang nasod. Anaa kanimo ang tanang gahom, busa walay musukol kanimo nga mulampos. Giabog mo, o Dios, ang mga nagpuyo ni ining yutaa, aron ang imong katawhan sa Israel makapanag-iya ni ining yutaa nga imong gihatag sa mga kaliwat ni Abraham nga imong higala. Ania na sila nagpuyo ug gitukuran kanilag templo aron pagpasidungog sa imong ngalan. Nag-ingon sila, kung moabot kanako ang kadaot, ang gubot, ang silot, kamatay o gutom, muanhi kami dinhi sa templo, kay aniaman kami dinhi sa templo, kay aniaman dinhi ang imong presensya. Mutuaw kami kanimo sa panahon nga magkalisod-lisod kami ug imo kaming tubagon ug luwason. Karon nakita mo ang katawhan sa Amon, sa Moab ug sa Idomia, nga wala nimo ipasulong sa Israel sa dihang gikan sila sa Ehipto. Busa ilang gisayloan ug wala nila pamatya. Apan karon ang ilang gibalos mao ang pagsulong aron paghingilin kanamo niining imong yuta nga imong gihatag kanamo. O Dios, dili mo ba di ay sila silutan? Wala kami mahibalo, wala kami mahimo batok niining dakong panon sa katawhan nga mosilong kanamo. Wala kami masayod kung unsay angay namong buhaton, apan misalig kami kanimo. Ang tanang kalalakin-an sa Juda uban sa ilang mga kabataan ug mga asawa mitindog atubangan sa Ginoo. Kang Jahaziel nga anak ni Zacarias, nga anak ni Binanyas, nga anak ni Zil, nga anak ni Matanyas, nga usa ka Levita nga kaliwat ni Asaf. Ug miingon siya,
pamati kamo katawhan sa Juda ug mga taga Jerusalem, ug ikaw talahurong hari, nag-ingon ang Ginoo, nga dili kamo angay malisang ug maluya tungod sa kadako sa panon sa kaaway nga misulong kaninyo. Kay ang gubat dili inyo kundili iya sa Dios. Ugma dasdas kamo kanila, inigtungas nila sa sis, inyo silang makit-an sa daplin sa walog sa sidlakan dapit sa kamingawan sa Hiriruel. Dili kinahanglan makigubat kamo kanila. Pabilin kamo sa inyong nahimutangan o paghilom aron masaksihan ninyo ang kadaugan nga himuon sa Ginoo. Hallelujah. Alang kaninyo ayaw kamo kahadlok, ugma dasdas kamo kanila, ug ubanan kamo sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Unya, miyuko si Josaphat ang nawong sangko sa yuta. Amen. Hallelujah. Ug ang tanang lumulupyo sa Juda ug sa Jerusalem nang hapa sa yuta atubangan sa Ginoo. Ug misimba kaniya ang mga Levita nga mga kaliwat ni Kohat ug ni Kora nanindog sa pagdayig sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Ang kusog kaayong tingog, unya sayo sa buntag miadto sila sa kamingawan sa Tikwa, og samtang nang lakaw sila miingon si Josaphat, pamati. Hallelujah, praise God. Thank you, Lord. Pamati kamo kanako katawhan sa Juda ug sa Jerusalem, salig kamo sa Ginoo nga inyong Dios, ug maglig-on kamo, tuo kamo sa iyang mga propeta, ug magmalampuson kamo human siya makigsabot sa katawhan. Nagpili siyag mga tawo aron maoy mag-awit alang sa Ginoo, nga magsulob og sagradong biste, samtang naguna sila sa kasundaluhan mao kini ang ilang giawit. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen and amen. Hallelujah. Praise God. Dalagin ng buong Diyos. Sa dihang nagsugod na sila sa pag-awit sa pagdaig sa Ginoo, gilibog sa Ginoo ang kasundaluhan sa Amon, sa Moab ug sa Idomia nga misulong sa Juda, ug naparot sila. Hallelujah. Kay ang kasundaluhan sa Amon ug sa Moab miunay man sa pagkig-away sa taga-Idomia ug sa nahurot na nilag pamatay ang taga-Idomia. Sila na usab ang nag-away ug sa nag-unay sa pagpinatyanay hangtod nga nangahurot sila kamatay sa pag-abot sa katawhan sa Juda didto sa bantayang tore sa kamingawan. Nakita nila ang mga patayng lawas nga nagkatag sa yuta, wala gayoy bisan usa nga nakaikyas. Si Josaphat ug ang iyang mga tawo miasdang aron pagpanguha sa daghang kaayong mga kabtangan, ug nakita nila ang daghang kaayong mga kahayupan nga konsumo, biste ug uban pang butang nga mahalon. Tungod sa kadaghan niini, wala nila mahurot sa pagdala ang tanan. 3 ka adlaw ang ilang pagpanghipos sa mga butang tungod sa kadaghan niini. Sa ika-4